Ug natawo ta aning Mayo 19 unsa man puy hubad? Kung ikaw nataw sa Mayo 19, ana ay imuhang pagkabadlungon nga pagkaanak. Pero dili sad kadalo o gusto nimo nga makahuman ka sa imuhang pagtuon aron makatrabaho ka, kay ang imong plano nga imong balayan ang imong ginikanan ug paeskwelahon nimo ang imong mga igsuon ug maayo ka sa trabaho, sakto ra ka sa negosyo ug naa sad imong pagkamasinahon sa imuhang isig katawo. Dali ra ka ma-challenge ug ganahan pud ka sa usa ka tawo muhatag jud ka ug pagbantay sad ka kay dugukon ka og lalaki ug dugukon sad kag babae ug pag-amping lang gyud aron matarong ang imuhang kaminyoon. Maunay hubad sa imuhang Mayo 19. Ayaw kalimot sa pag like ani nga video, share and subscribe. Daghang salamat.